Hello guys, good morning. It's November 1 and it's a kalag-kalag day. And then si Mama pumunta doon sa palengke kasi bumili ng fillet dahil magbibiko kami ngayon for celebrating kalag-kalag. And then ang ako pang gibuhat yung buntagan no, ng hinlo jud ta sa atong mga gulayan, sa atong kabulakan kay parang makalag nga manulod des tong balay. Malipay pud miingon pud nga agi paghandaan jud nila ang among pagbisita. Okay, once in a year lang baya na mahitabo no nya maghinugawan pa jud ta. Mao nang kailangan manghinlo jud ta. Pakit-on mo sa akong hinluan guys. Sa akong mga gulayan ug sa akong mga bulakan akong gipang-arrange kay parang makalag nga mo adto mo simhot mo tan-aw maganahan pud sila. Dili pud man mahang tay atong balay guys. Maura gud akong gulay go dili kay ngong dako tama-tama ra pud nya makasudan ka og wala kay sudanon nya klase-klaseng gulay nya inato ra gud nga gulay gud pero ingana na akong gulay proud ko akong kagugis pagtanom nagbunga na gyud makagulay nako. Pero bisig gamay rang space sa atong katamnan daghan tag klaseng-klaseng gulay. Aduna tay kamuti tops, tangkong, alugbating pula, luya, sili, tangad, batong, lemon, and lastly papaya. Wala ko gulayan diri guys, gamay ra kaayo ka pud mi akong lote no. Gamay ra pud mig space sa among lote. Mao ra ni among gulayan. O maora pud yun among mga bulak diri gud oy pinobre ra gud nato nga mga bulak, mga agluminang binisaya may nalang gud nay mga kalag mo doa makakita pog mga view gamay nga mga puwa-puwa. So mao ni napalit ni Mama sa palengke pilit ug bugas and then makita pud yun mo sa naong ni Mama nga gikapoy gid siya. The first thing yun nga itong himuon, ato agyo na siyang ihalo ang tapol o ang white nga pilit. Kaya para naapod siya pakulo-kulo nga pula ba niya. After that, kung ano na yun, hugasan. Kaya para makuha itong mga lutaw niya, itak ang dayon kaya pabukawon pa man na siya bago lutuon. Ito ng kaliro, ani. Ay, kana. Yamin ko na na. Ubot. Kanang feeling nga ikaw pa'y magbunot, ikaw pa'y magbuak, ikaw pa'y pagkagod. Kaya wala gilaing makatabang. So hala, kagod yung taman bayot. Then after na kog kagod, gipugaan din ni Mama and then I remember giyab-an niya 8 ka cups, 8 in 1/2 ka cups nga tubig kay mao jud na timplada kung magata ka og biko. And then pagkahuman kaisaw na gyud na siya puga karon ako kabalo nga kaisaw na gyud siya pugi di gyud pareha ning magulay kagata nga kaduwaon. And then after that yang gisala gibutang niya sa karahay kay para makuan jud siya mabilin ang mga sapal
sa tubig. And then after that, iyan ang tanggitak-ang sa gawas. Kaso pagkataod-taod ni taligsik man, gisulod na po niya balik. So ukay-ukayon yun na siyang taman hantod mahimong luno kay mao man ay itappings ko ay nato sa Biko inig kahuman. And then after that, mauna na ang naong sa iyahang kuan karon kadugayan nimong ukay nga murag matibugol hantod mahimong ingani ug sa Bisaya pa mao ni ginatawag og luno, tilawan nato bi kung lami ba. Tama man pud ay lami-lamig lasa. Karang pili nga way laing magtinabangay kikamurong duwa nagkasinabtanay. So ako di ang nahimong assistant ani karon ni mama diri kay di man pud daw lani maghimog biko no og isa ray magluto kay laapay laing magbungkag sa pilit, naapoy magukay sa asukar, unya naapoy inigbutang sa pilit ibutang sa asukar ukay-ukayon magyud na siya kay para dili murag puti ang naong sa atong biko. Then mauna ni si mama nagpakuha na siya sa asukar, nagpalanay na siya og asukar. Nya way nagpalanay si mama og asukar, ako kay nagtabang-tabang pug kunuhay sa iya nga bungkag sa pilit. Kaya para ibutang dito sa karahay tanawa kana ako'y tigbutang si pilit, si mama po'y tighalo sa asukar nga iyang gipalanay kay para lami daw ang biko ba og tamis lami kaayo. Meron din kayo mga puto. Tayo daw ka lang sa Galit kan on? Parang Valentine. Hindi Valentine. Parang Thanksgiving Day doon niya. Parang hindi ka sure. Amo ani mama, ing ani gid among process kung magluto mig biko inig mo abutay ang kalagalag. Ako gitig ukay sa pilit, pambungkag nya siya puy tig ukay dito sa pilit nga naa na sa asukar kay lisod man po daw kayo nga og dugayon pa ang pilit ibutang dito sa asukar kay og matibugol ang asukal dili na matamis kay magtibugol na. Kailangan jud ukay-ukayon og taman kay para way maputi pud nga mabilin ba tanawang effort ni mama sa pagkandos. How'd kiss mama lutuan ng tamis kayo? Sinong nawala? Double A. Ano yung mana ng sa English? Anong man mo gagawin? Lawyer. Pretty cool. Ganito lang ang mga panahon. Susunod na ang very hot katawan sa girl on fire. Ambot lang og magluto bagyog biko ang uban magbutyan bagyog limonsito og luya sa karon para ko nakabalo nga og si mama magluto gyud ay nagyud ni luya og limonsito daw siya og siya muluto kay ko ano na pangpahumot nya ambot lang pud og sa uban nagabutang gyud aning tinuora aning kuan luya og limon. Pag humagbutang hala okay na pud okay gyud kailangan jud na siya ukayon kay para mahumot yun ang atong kuan ani biko. Dana mong product nga biko. Mo na ni among biko. Ana. Luto na among biko nya. Among biko guys, wala mo gibutangan og lunok sa ibabaw kay di man may ganahan gud nga lunok sa ibabaw. Kung inyo anay lunok diha o ay mo pagbuot sa mo nga wa mi lunok kay lamian man pud mi ani nga way lunok. Ako na namang luto nga biko ko na namo ni siya pirang na. Gamay lang sa kitilaw raman. Naman tayo mga tubig. Pero gamay na kayo guys, kay tilaw rin ni. Tara kung lami ba yun tayo. Pogi na mga tropa. Ito yung parang Medyo kayo. Malamig yung luto mo. Bilag eh. Tama ka. Wapo eh. Palakpakan natin ang ating mga dance. Okay, tsaka. So let's start. Yung biko kay, wala mag-iba tagagluno ang ibabaw kay. Alam mo nga na kung manghod mo kaunok ng nailono. Tilaw rin ni guys, di pa rin pahinal. Mama. Ako si Erika Ferreira. Alam mo, vlog. Thank you for watching!